So once again, maayong hapon, kinuntanan. Okay na ba mo diha? Nindot kayong panahon, no? Kay dili kay init. Kasagaran ang kaning nga misa alas 2 sa hapon, init jud kayo, no? Pero karon salamat kayo sa Ginoo nga dili kay init, no? Actually ako sad kabaw mo magpasalamat ko sa Ginoo sa atong ebanghelyo karon. Kay nindot kayo jud ang atong ebanghelyo. Kay si San Lucas nag-ingon nga ang mga kuyog ni Jesus sa iyang kinabuhi, sa iyang mission, di ba? Kay si Jesus na dyan siya mission, nagwali siya sa daghan mga lugar, murag sige siya suroy-suroy ba? Ang iyang mga kuyog sa iyang mission, dili lang di ay ang katong mga apostoles niya na ay mga babae. Kanindot man na ay mga babae. Ay mga babae diri, o daghan makayo. Sige. Kamusad, kuyog mo ni Jesus? I hope so, no? Girl power. Sige na, go. No, it's really true. Ang mga kuyog ni Jesus, dili lang ang katong mga 12 apostles. Na siya mga kuyog babae. Kani siya nga detail nga gihatag ni San Lucas nga nato maigsuon. Importante ba kaayo? Kay, let's be honest, usahay, ang atong image nga unsay atong simbahan, di ba? Ang katong mga pari di ay, mga obispo, sila magwali. Sila magdumala sa mga activities sa simbahan. Unya katong mga tao nga dili maordenahan, ang mga lay people, mo dawat ra sila sa unsay gihatag sa simbahan na ba? If we follow unsay gisulti ni San Lucas, dili man natin tinuod. Because ang mga kuyog ni Jesus sa iyang kinabuhi, dili lang ang mga apostoles na asa mga babae. Ug siguro mas daghan pa. Meaning that, this is very beautiful. Nindot kayo ni, kung si Jesus nakaabot sa mga daghan-daghan nga lugar iyang giatuon, it's because naay mo bantay niya, naay mo tabang niya nga mga babae. Tungod sa mga babae, tungod sa mga lalaki nga dili maordinahan, si Jesus makaabot sa mga lugar nga layo kayo. Thanks be to God nga dili lang ang mga obispo o mga pari nga gitawag aron si Jesus makakuyog sinang kinabuhi, no? That is very, very beautiful. Importante kayo pa na nato. But maybe some of you are wondering, sige, so ako di ay, kanang gitawag man ko di ay, aron si Jesus makaabot sa mga lugar nga he can go into many people's lives. Pero unsaon man na? Unsaon man ako makahimong instrumento ni Jesus? Right? Unsaon man ako nga dili ko pari, nga dili ko magwali, dili ko mo misa, how do I bring Jesus to others? Naay tubag sa atong ebanghelyo, nindot kayo. Ang kani mga babae, it said, mitabang kang Jesus pinaagi sa ilang katigayunan. Mitabang. They gave to Jesus. They gave. Kitang tanan diri, I'm sure we all have something we can give. Kitang tanan. Bisan, pobre kaayo. Andyo'y mga pwede mong hatag ni Jesus. And that thing, brothers and sisters, usa sa mga daghan kay mga mutang nga pwede kita mohatag sa atong isikataw aron si Jesus makasud sa iyang kinabuhi is our time, ang atong oras. No, I'll tell you a little story. So happy na ni maumahan ha, dili kayo nga taas kayong wali. There was one time when niuli ko sa US, no, kay taga US baya ko, taas kay idong si Father bisan magbinisaya siya, no? Taga US baya. So I went to US because nagkasal ang akong igsuon. Ako ang nagpagkasal niya. Anya, before I go home, of course, dapat dadon nato akong mga pasalubong, di ba? Okay, lamay kayong mga snacks diri sa Pilipinas. Akong gida dito sa US. I went to the pasalubong shop aron makapalit ko mga pasalubong, and I had very little time kay busy kayo sa mga pari, no? I was very, very busy. And na-stress ko kay kamay rin siya kong oras. And I got there, and of course, tungod kay, thanks be to God, sikat-sikat naman ko sa social media, na ay mga followers diha sa pasalubong shop, nga, they knew me, Father, pwede kita mag-selfie ni mo, Father. Pwede kayo, sige, selfie, ano ba?
And I was happy to see that, but in my mind I was thinking, oh my gosh, I have no time. I have to get back home. Kay happy naman yung akong flight and so many. And so after that, I was going outside. Nya na yung sa kababay. She asked me, she said, Father, can I talk to you? Same thing in my mind. Gamay ra jud ko oras, uy. Wa ko time para nimo. I don't have time. But mysteriously I said, sige, pwede ra. I don't know why. I just said, sige, pwede ra. She told me, she said, Father, I prayed to God today that He would send me a priest that I could talk to him today. I prayed, and you arrived. And I said, wow, amazing gidni. If I had not made time for this woman, very simply, dili siguro siya malipayon, no? Because she would not have received this gift. Kamong tanan diri, gasa sa inyong isikatao. I'm sure, kamong diri, tanan, na ay bisan usa la katao sa inyong kinabuhi karon nga kinahanglan siya sa inyong oras, sa inyong time. I'm sure every one of you can think of one person nga basta ikaw muhatag kaniya bisan gamay ra jud kag oras para maminaw, para kanang how are you doing, mga simple questions that Jesus can enter into their life tungod sa inyong ka-generous. So ang challenge siguro nato for today, brothers and sisters, is let's think of that person. No, bisan usa ra ka tawo. At kung kinabuhi karon, who needs my time? Who needs me to give to them? Aron makadawat sila ni Jesus. Aron si Jesus makaabot sa ilang kasing-kasing. Amen.